na kasagaran na ito madungog nga ang Dios mutubag og pag-ampo. Pero usahay, magduha-duha biyata kay nay panahon sa tong life nga di kay mura, makaingon kita nga wala gid sa nitubag sa atong mga pag-ampo. And then ma-question ta, ngano ka Lord unsa kay sala na kong nabuhat, unsa kay kulang sa akong prayer. Pero isa kabutang ang reason tud kay nay something nga na-misunderstand na to sa nature o characteristic sa atong buhi nga Dios. Actually, ang kanta ganina, when the answer is not enough, that's the main issue. It's not enough for us because we think nga isa lang ka area, duha lang ka area ang ginaatiman sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sometimes we ask for finances, financial assistance. Sometimes we ask comfort. Pero you know, mas nakita sa Ginoo nga nagkinahanglan tag contentment sa tong heart, mas nakinahanglan tag right friends, mas nakinahanglan tag spiritual maturity. Daghan kayo tag need nga wala nato na mention sa atong prayers. Ug usahay atong focus atong need sa material things lang, muna usahay di na mahatag sa Ginoo tungod kay mas nakita niya nga mas nakinahanglan ta emotionally natay mga attitude nga kinahanglan i-change. O gusahay gani na ay mga tao nga kinahanglan i-change more than pa nga gikinahanglan nato kaysa mga material things. So ninibuntaga, mas tan-aw nato ang pamaagi sa Ginoo sa pag-provide sa ato ang mga needs. You know, ang Dios nagtugot siya og mga need. Itugot niya usahay nga pagakulangan ta or di tatagaan diha-diha dayon para nga kita muduol ta diha kaniya. Diba kasagaran ang tao muduol og Dios kung walang-wala na gyud ta? O gani ang bantayana nato kay kung daghan og abunda pud kaayo ta, dako kay chance nga malayo ta sa Ginoo. Na munang ang Ginoo papilion nimo siya asa may gusto niya katong sitwasyon nga duol kaniya o sitwasyon nga layo kaniya. O kung nakita sa Ginoo nga duol kaniya sa panahon nga daghag kulang sa imong kinabuhi, mas pilion niya na nga sitwasyon para lang mapaduol ka sa iyang presensya. So ipakita nato sa Ginoo nga bisan sa abunda nato, mas mapaduol ta sa Ginoo aron nga paabundahon ta niya kay diha niya na makita nga mas nagpaduol ta niya. Nabi mga Kristohanon pud nakita nako nga sa panahon nga abunda kayo, mas grabe sila nakaduol sa Ginoo. O di, ang Ginoo mas mo-bless nila kay diha man sila mas nagpaduol. And some to say, daghan pud sa mga anak sa Dios na sa panahon nga walang wala ta, diha pagita mo palayo sa Ginoo. Now, 1 Peter chapter 5 verse 7, tanawang gingon din ng Apostle Peter. Casting all your care upon him, for he cares for you. Walay laing nagpakabana gid sa imong kinabuhi ang Dios. Ang friend, bisan gid ang best friend na itay mo betray nato. Usay ma-disappoint sa atong parent or sa atong mga kabataan tungod kay nay time nga di nila masabtan ang atong tinguha. Usay ma-discourage ta sa atong partner tungod kay di niya mahatag ang atong gusto. Daghang mga disappointment sa tao, pero the only person nga di gyud ka ma-discourage ug ma-disappoint, God. Ingon ni Peter, casting all your cares upon him. So ang purpose day nganong natay kabalaka, discouragement, problema nganong gitugot na sa Ginoo para moduol ka sa Ginoo. Now, isa pa ang atong mga needs, usay itugot ni sa Ginoo para diha ta magtawag kanunay niya. Diba sa panahon nga naatay gustong ang kunon nga trabaho or natay usa ka butang nga gusto natong madawat, sige tagpa prayer request. Palihog kong pray ani Brad or sis nga maangkon o madawat na ko ni. You know what ang problem? Sa panahon nga madawat na nato atong gipapray, we think nga nahuman na diha ang atong goal. Kay balo ba mo, sa time nga ma-answer imong prayer, na diha ang another level sa test? Ang pag-receive ni mo sa answered prayer, dili ni mo'y ending sa testing.
Gani na another level, once ma-receive ni mo imong prayer, dahil na nga level na sa testing, and usually diha ta mabagsak, kay muhunong na tag-pray kung na-receive na nato ang atong gi-desire. Ingon gani ni Paul, dapat mas mainampuon ta kay gitagaan ta. Now, if naa gani kas problema, emotionally, magkinahanglan gani kag comfort, or daghang magbutang nga gisulayan sa ginoo sa imong kinabuhi, ayaw gyud biyai ang search. Ayaw gyud biyai ang panagtigom. Ayaw gyud biyai ang panahon nga mahinagbo nimo diha ang Ginoo. Kaysa panahon nga natay magikinahanglan, diha nato ma-realize nga ang pinaka-source dai sa tanang butang ang Dios diay. Now, ang church biya mo ni atong spiritual home o spiritual nga hospital. Dinhita ginaayo sa Ginoo emotionally o spiritually. Walang kakibalo, pero every time mo lingkod ka sa imong lingkuranan o mamalandong ka sa pulong sa Dios, dunay divine nga healing, gi-work out ang Ginoo sa imong kinabuhi. Nasigipang fix sa imong emotion, nasigipang fix sa imong thinking, na sige work out si mong heart nga mugawas kanini nga tigumanan nga doon na nausab o naayo sa imuhang kinabuhi. May imagine ni mo ng karnero kung masamdan mo dagan palayo gikan sa iyang magbalantay. So ang usa ka Kristohanon nga masakit o niya mudagan nun sa palayo sa hospital, unsay i-expect ni mo sa maong masakiton? Kung ang church isa ni ka-family, kung ang church isa ni ka-spiritual nga hospital, unya kung ang nasamdan nimo nga kalag ipalayo no nimo sa Ginoo unsay may tabo, mas mo worst ang imong situation. Imagine nimo nang tao nga na-diagnose ta nga duna tay seryosong balatian, unya di kita modulog doktor, dili ta magpatambal. Do you think maayo imong balatian? No sir. So usually bi amo ni ato ang thinking. Panahon gani nga ma-discourage ta, di na ta ganahan usahay mo atog church. Ambot ko nakasuway mo ni ana, pero isa na katingog yun sa kaaway. So kung na-feel ni mo nga na something problem ni mo spiritually, wa kay laing duulan ang church. Kaysa church diha, ginaayo sa Ginoo ang atong spiritual nga kondisyon. Sa atong mga need, diha punta gina-remind sa Ginoo nga walay imposible niya. Sa time si Christ nagsakay silag bangka, kuyog niya ang iyang mga disciples. Unya kalit miabot ang kusog king unos sa dagat, hapit mga lunod na sila, ilang mga karga, ilang gipang labay na. Hentun mingon sila, Ginoo, tabangi in town me. So nibarog atong Ginoo, gingon siya, peace, be still. Mihinay ang balod, mihinay ang hangin, ug nunay dako kayong pagka o kahilom sa maong palibot. Kabalo ka ang sagihimo sa mga disciples, sa diyang naminaw ang balod o ang uno sa tingog ni Christ, ningon sila, halakin sa maning tawhanan ni nga bisan ang balod o ang unos, naminaw man sa iyahang tingog. Halos dili sa nakatuo sa ability ni Christ na kuyog nila. And usually maubi na kita, magpray ta sa kadakong butang, pero watay confident nga ang Ginoo muhatag na nga prayer. Kung nagduha-duha ka, it means wa kay salig o wa gid ka totally pa kaila sa abilidad sa Dios. And usually kung muduol ta sa Ginoo, maingon ni ta, hala, pwede man di ay ko niya bag-uho, no? Wa lang ko nag-expect ni ini sa una. Daghang mga butang imong ma-realize once imo lang yung iduol ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. For example, si Paul, imposible para ni Pablo ang magbag-o. Pero nabag-o siya sa dami duol siya sa Ginoo. Imposible para ni John na mabuhi pa ilawom sa tiyan sa, isda. Pero sa dami duol siya sa Ginoo, gitagan siya another chance. Si Peter, imposible para sa mga ubang disciples na si Pedro human niya gitraidor ang Ginoo, dawaton pagbalik sa church. Pero sa dami duol siya sa Ginoo, si Christ pa mismo ang miingon ni Pedro, balik Pedro sa iglesia. Ang adulterous woman, imposible kay sa mga katauhan nga matagaan patog kaluwasan o kapasailuanan sa sala. Mikamang in town sa Ginoo, mihikap sa tiil ni Christ. Ingon si Christ sa babay nga adulterous,
sa ang imong pagtuo mo'y nakaluwas nimo. Bangon ug ayaw na pagpakasala. Yung kinsa'y mag-expect nga batuuno noon taas mga tao kay makasasalang dako, gidawat ni Christ, gipasaylo ang sala o gitagaag kaluwasan. Now, hangto di niyo ma-realize ang imong need, di gyud ka moduol o Ginoo. Say, with magtuo biya ta nga, okay man ko, wa man ko'y problema, na ko'y nice family, nice nga job, nice condition sa kong health, good friends. Hangto di niyo ma-realize ang imong need, spiritually, di gyud ka mangitag Dios. Munang be sensitive sa imong kaugalingon. Unya, mas mag-go deeper, mas ma-dig deeper na tuon niya ang demand sa ato ang kinabuhi. Daga na to din na kinahanglag comfort, healing. Siguro na kinahanglan kag kalinaw. Munang dili klaro atong decision making. Uban din hi na kinahanglan og faith. Magsikag pray, pusikag duha-duha. You need more faith. Na din hi na kinahanglag contentment. Wa kay katagbawan. Sikag pangandoy mga butang na di magid kinahanglan. Dagan din na kinahanglan og direksyon. Kapila na siguro ka nasaag, na fail. Bisag unsa lang nga di mauna nga mga experiences, kapila na ka nasakitan. Nakinahanglan kag direksyon. Ano ba na to? Nakinahanglan og strength, confidence. So hangto din mo na ma-realize, di yung kamudol og Dios, o kung dili kamudol og Dios, in the long run sa imong life, ikaw ragihapon ang mag-suffer. Now, unsaon man nato, unsay atong buhaton, na itulo ka butang akong i-share para ma-provide sa Ginoo ang atong mga needs. Isa ni ka-promise with condition. Unsay condition sa Ginoo para matagbo niya ang atong mga gikinahanglan. Number one, ask the Lord to be your shepherd every day. Akong gispesifika, every day. Himua nga siyang imuhang magbalantay. Ang best nga illustration biya sa Ginoo sa mga Christians, mga karnero. Gikan pa sa Old ngadto sa New Testament, ang mga sheep or mga karnero mao ni kasagaran ginagamit sa Dios o bisan ni Christ nga illustration sa mga Christians or mga followers ni Christ. Now, daghag title atong God. Gitawag siyang Master, gitawag siyang Father, gitawag siyang Savior. As a Master, nasa'y promise sa iyang mga servants. As a Father, nasa'y promise sa iyang children. Now, as a Shepherd, gitawag po siyang Shepherd, magbalantay o karnero. Take note ha, gispecify din nga usa ka klase sa hayop, karnero. Gitawag siya magbalantay og karnero og nasa'y promise sa iyang mga karnero. Kita tong mga karnero. Now, tanaw na to ning isa ka-powerful nga chapter sa Bible, Psalms chapter 23. Verse 1 nga to sa verse 2, "The Lord is my shepherd, I shall not want." First, nining a verse, tanawa si David, iyang girecognize nga ang Dios iyang magbalantay. Siya ang karnero o ang Dios mo'y magbalantay sa karnero. Tungod kay aware si David, ana, ingon siya, walay makulang nako. Walay nakulang ni David. Gani si David, dili sa dato. This time, dili siya nanakaadunahan. Night time sa life ni David, sa iyong pagkabatanon nga, slingshot lang o usa ka ordinaryong pagkaon ang naalang ni David. Pero nakaingon siya, walay nakulang niya. Kay once aware ka nga ang God imong shepherd, aware yun ka sa mga butang nga gihatag na sa imuhang life. Verse 2, "He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters." Duha ka butang ang giassure din hing David. First, green pastures. Number 2, still waters. Unsa maning green pasture, dapit nga tambo kayog sagbot o kaning tubig. Nagisgot ni sa basic needs sa mga karnero. Ang basic needs sa mga karnero, pagkaon o kining tubig. Kabalo mo sa point din ni David,
Once aware ka or imong ginahimo ba nga ang God mo'y shepherd nimo every day, kay balugyod ka nga provide jud ka sa Ginoo sa imong basic need, pagkaon na to bisan sa atong financial, mo muna'y basic need na to every day. Now ang God may atong shepherd, wa lang nato usahay gikinabuhi na siya nga status. Every day i-claim nga ikaw ang iyahang gibantayan, siya ang nagbantay nimo. Now, ang trabaho sa isa ka shepherd, iyang dad-una na ay isa ka season sa mga mostly sa Middle East nga naay pila ka months nga ilang ginagawas ilang karnero dito sa open field. Di na sila muuli og tagpila ka adlaw. Nainana nga mga usually na sila manugway, mustay sila dito sa layo King David kung asa ang tambok nga sagbot. And usually, di na sila mulakaw hangtod di mahurot ng sagbuta. Kung mahurot na ng sagbot, bali na po sila sa pikas tampi sa bukid, mangita sila green pastures o tubig nga mabusog ilahang mga karnero. Meaning to say, ang usa ka shepherd, aware siya asa dadun iyang sheep. Kabalo ba mo isa sa weakness sa mga karnero? Hina silag sense of direction. Di sila kabalo, magdi kayo sila katimaan asa tong tambok. Nga pagkaon, muminang daghan kayo sa mga karnero ang sika katagak sa bungaw, kay makalimot sila asa tong dangerous nga dapit, asa tong safety. Munang nagkinahanglan silag shepherd. Nagkinahanglan silag magbalantay. So imagine mo kung dili ka aware nga ikaw ang sheep nga gibantayan sa atong Ginoo, di gyud ka maadto sa green pastures. Ang reason nga nung muratag mahutdan every day, it's because wala ka sa dapit nga din diha ka dapat gi-guide sa Ginoo. So since he is our direction, it means na siya'y kuman nga dito ka dapat muadto. Ang Ginoo mo provide lang sa iyahang blessing sa dapit asa ka gitawag. Asa ka gipaad to. So kung di ta aware sa tingog sa ato ang shepherd, dili ta ka ato sa dapit kundi na ditong panalangin. Mabitaw na mubiyahe sila tag days, pila ka days, kay naay specific place of blessing. Naay specific status sa panalangin sa imong life. Dapat imong kinabuhi directed na guiding insakto sa imong shepherd aron nga makita nimo unsa gyud ang Dios nagapanalangin sa imong kinabuhi. Mundi gyud kumutuo nga ang Dios wa nagbless nimo, gibless ka sa Ginoo more than enough, wa lang nimo ni nakit-an, maybe wala ka didto nga dapit. Find the direction, tawga imong magbalantay. Verse 3, He restores my soul, He leads me in the paths of righteousness for His name's sake. So it talks about restoration. Nag-provide po day ang shepherd og restoration. Ngano na, tungod kay usually good, according pa sa study, kasagara magbalantay karnero daily, naagi madisgrasya ng mga karnero. O asong gingon, isa sa weakness sa mga sheep, di kay sila kabantay asa ang delikado nga dalan. Isa ka news sa Scotland, na isa ka magbalantay og karnero, matingala sa nga inig ihap tas yang karnero inig kahapon ko dili na kumpleto, nagi mga tagak sa bungaw, and iya nakita na ay 12 feet nga gitas-on nga bungaw, daghan siyang karnero na nga tagak didto. Abi niya accidentally na tagak, pero abi niyo iyang gibantayan next day, gituyo gyud sa mga karnero og ambak didto. Ngano kay dito sa ilalom man gud, mas green og tambok kayo ang mga sagbot. Og ingon pa sa magbalantay, di niya kaya kuhaon sila kanabang maato og kuha sa kadaghan, kay kinahanglan sa muta mo naog maghigot og pisi sa iyang hawak tag sa tagsaon sila bitbit sa babaw. So gihimo sa shepherd, iyang gipasagdaan ang tanang karnero dito hangtod nga nangahurot na ang mga sagbot. Pagkahurot na sa sagbot, sige na pong sabaw ang karnero kay gusto nila musakas babaw. Abi niya iyasang gipaantos og isa kaadlaw kapin. Nga nagsigtsabaw ang mga karnero, sigtawag niya aron ilang ma-realize nga nakakauntuod sila, pero moto nga dapit ang nakapalayo na nila sa ilahang magbalantay.
And usually in anak punta, kani nindot ni o kay opportunity. Tanang opportunity, it could be work, kurso, trabaho, eskwela. If kana nga opportunity, makapalayo ni mo sa Ginoo, dili na iya sa Ginoo. Hinumdumigid na. Ang Ginoo di muhatag og opportunity ni mo nga makaguba si mo ang commitment diha niya. And usually na anak ta, mas green nga sagbot. So ni dive in ka dito, and sa panahon nga nahurot na, ni pagwa na ko buhata, Pastor John. Muna kinahanglan ta i-restore. So ang Dios atong shepherd, bisan kapilata na sipyat, kapila ka nagmahay si mong kagahapon, He's a God of restoration. O sa parable sa lost sheep, sa dinakitan sa magbalantay ang karnerong nawala, gipasan niya sa abaga. Kabalubo, comforting kay na sa mga sheep once pasanon sila sa abaga. O yes, isa kabutang nga atong asahan sa tumagbalantay, mo provide siya restoration. Pangitaa o tawga siya. Ang Dios po nato nag-provide siya protection o direction. Verse 4, Psalms 23 verse 4, yeah, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Wa nahadlok si David, bisan pa sa ngit-ngit sa aninos kamatayon, ingon siya, for you are with me, and your rod and your staff, they comfort me. So na dini ang presence sa Ginoo. Kung aware ka nga doon na kay magbalantay every day, bisan pag dadon kas delikadong kahimtang, bisan pag hutdo ni mo tanang booster shot sa vaccine, basta ang Ginoo aware ka nga naa sa imong kinabuhi, ampingan o ampingan gyud kaniya. Munang I'm convinced, wa ko miingon ani ka pinagpa-vaccine ako, bisan pag pila ka vaccine, ang atong comfort, ang atong protection ng atong life, wala nakadepende sa vaccine. Unsay klase nga God data kung mapugngan iyang power tungod lang sa vaccine. Di na siya ka-protect na to kung natay vaccine. Di na siya kahatag na to blessing kung natay vaccine. Gawa sa mga health reasons, concern. So dili ko agree ni Ana. He's a God of miracles. Nagpalakaw sa ni Shadrach, Meshach, Abednego sa hudnuhan 7 times ang kainit. Wala sila naunsa. E labaw pa nas vaccine. Gipalakaw niya si Pedro ibabaw sa tubig. Why nahimo nga tatsa si Daniel ilawom sa langob sa leon, gutom ng mga leon. Unsay ni tabo dia? Because dili limitado ang gahom sa Dios sa mga butang sa kalibutan. Huwag muna din he, they rod and they staff, they comfort me. Kinahang, kabalo mo ang staff, napoy sungkod ang shepherd nga walay kawit, straight lang. Kabalo para asa na? Pangwitik na sa mga gahig ulo ng mga karnero. Oo, oh, kinsalay bago nawitkan di abi? Oo, oh, katupong wapa nawitkan, ay gigobyansa. Kay usay matingog. God is a God of discipline. Mudisiplina siya. Kasi kinahalan tapasakitan para ma-restore. Para mag-direct ang atong direction. Now, isa sa primary nga purpose, ano bitong paborito sa ginogamiton ang sheep pag-describe sa mga Christians? Ngano sa kadang hayop, ngano di man bunhok, ngano di man tong ilaga, ngano di man tong dragon o dinosaur, ngano ang sheep man. Now, isa sa purpose bitaw sa sheep, gikan pa sa Old Testament, gidesign ang mga karnero para pang-offering. Offering. Sa time ni Abel o ni Cain, unsay gikuman sa Ginoo nga i-offer nga ma-please siya, karnero. Blood, life sa usa ka sheep. Sa time ni sa 10 plagues sa Egypt, sadang ingon ng Ginoo nga kuhaon nako tanang kamugulangan yung anak nga lalaki para pagawson mo sa Ehipto, ning ingon din ng Ginoo basta inyong buhaton mag-offer mo isa ka karnero, iyang blood ibutang sa inyohang babaw sa pultahan o sa kilid o ang tanang pultahan o panimalay nga dunay pahid sa dugo sa karnero, dili niya kuhaon ang kinabuhi sa mga kamugulangang lalaki.
karnero gihapon. Si Abraham sa dihang wagi padayon sa Ginoong pag-offer kang Isaac, ang Dios nag-provide og karnero replacement sa offering nga si Isaac. Insa pa, once a year sa entire nation sa Israel nagakumand, nagademand ang Ginoo nga na sila gitawag og Day of Atonement nga mag-sacrifice sila og nati nga karnero, 1 year old nga karnero, tambok, walay sakit, himsog, mo'y i-offer dito sa altar parang entire sin sa Israel anang tuiga mapasaylo. Oh. Sheep. Si Christ gitawag siya the Lamb of God. Ang Lamb isa ni kanati nga karnero. Karnero, si Christ ang karnero sa Dios nga gibayad sa atong mga sala. So ang sheep significant kay sa Bible kay gigamit din siya primary nga purpose sa karnero para i-offer sa Dios. Na naka-idea nganong karnero ka? Oh. Ang Christian life gitawag tag mga karnero kay gidesign atong life nga inog-offer gini para sa Dios. Mobitong ingon ni Paul, tanaw ingon ni Paul, Romans 12:1. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Ingon ni Paul, dapat makigsuunan, inyong ihalad inyong kinabuhi sa Dios no sa kabuhi nga halad. Nagisgot ni, nagpicture out ni sa Old Testament nga pag-offer sa mga sheep. Sa Old Testament, sila pa'y magbit-bit og karnero, dadon sa priest. Si high priest mo'y muihaw sa karnero i-offer sa Dios. Sa karon nga time di na ta magbitbit og karnero, kita ang mga spiritual offering karon sa Dios. Muna nga atong life gi-design na siya nga i-offer gyud sa Dios. Unsaon man ato pag-offer ang atong life ngadto sa Ginoo? Unsaon ato pag-offer? Now every Sunday nag-offer beta sa atong life dinhi. Pero ang best way pag-offer sa atong life sa Ginoo, imong talents, abilities, resources, health, knowledge, time, everything nga naani mo, once imo nang ipagamit sa kaymayaan sa Dios, imong gi-offer imong life diha kaniya. Now, kabalo ba mo nga gihatag sa Dios ang tanang gikinahanglan nato para mahimong healthy og tambuktang nga mahimong offering para niya? Ang usa ka magbalantay karnero, patambuko niya ng karnero. I-provide tanang needs para once i-offer na siya sa God, healthy o acceptable siya nga offering. Nganong gihatag sa Ginoo ang imong mga needs para ma-offer ni mo nagbalik ngadto niya? Gihatag na sa Dios nato para mana-actually niya. Gitagantag opportunities, trabaho, income, influence, energy, good health, time, kana gi-provide na tanan sa atong shepherd para ma-offer na ito nagbalik niya. Tanawa, Colossians 1:16. For by Him, kinsaning Him, si Jesus Christ, for by Him, all things were created in heaven and that are on earth, visible, invisible, whether thrones or dominions or principalities or powers. All things were created through Him and for Him. Duha, true og for. Tanawa ha, gibuhat daw sa Dios tanang butang para, or gihimo niyang tanang butang para niya. And ang failures o sa kataw, kung nagtuota nga naningkamuta, gitagaan ta sa Dios para sa atong kaayuhan lang. And of course, para man ma-enjoy nato ang blessing, pero wala ni gihatag sa Dios para lang nato. Primarily, gitagaan o gisinanaan ka sa Ginoo karog nindot para imuhang life mahimong best nga offering diha niya. Offer your life to Him. Tanan nga nani mo, once imo nang i-offer sa Ginoo, mas ihatag pa niya more pang imuhang gi-expect o gipangayo gikan kaniya. Number two, aron i-bless o i-meet sa Ginoo atong need,
Give God first place in every area of your life. Tagai gid ang Ginoo sa pinakauna. Siyagi pinakauna dapat sa tanang area sa imuhang kinabuhi. Tanawa ha, isa siya ka God na deserving lang man pud siya tagaan. Nganong confident ang God mangayog first place sa imong life? Tud kay siya mo ginaghimo nimo. Siya owner sa imong life. And gani nagpahimulos ta sa tanang kaayo sa Dios nato. Tanawa mga butang, asa ang ginunangayog first place sa imong life? Matthew 6:33. Maghisgot ta sa imong mga priorities. Ingon si Christ, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Seek first the kingdom of God. It talks about His ministry, iyang kahimayaan. Unsa may mga concern na to sa tong life? Practical, family, concern to sa tong family. Gusto na to, ma-provide na to ilang mga need. Relationships. Gusto ta, happy ta sa atong relationships. Happy ta sa ato ang marriage life. Job. Oh, importante po, priority po na to atong job. Unsa may atong kaunon kung wala tay trabaho. Career. Nagisgot ni sa imuang trabaho, imuang sports, imuang hobbies, everything ginahimo ni mong career fashion or passion sa imong life. Sa pa, pag-skwela. Sa tumasudyante din hi, of course, priority ninyo inyong pag-skwela. Friends, na mga ubang tao nga priority po nato ato mga friends kasi sila nag-comfort o naghatag na to value. So, tiyante ka, sa tanang dimension nako, kung gusto ka mahimong blessed imong life beyond material things, kung himo ang priority ang Ginoo labaw ni anang tanan. Ang Ginoo nag-promise siya blessing o security once ay mauna lang yun sa imuhang kinabuhi. Ato i-determine ha, ang cause biya kasagarang hinungdan sa problema sa atong life tungod kay na-miss na to ang principle sa first. Example, kung magkalot ta dinig isa ka deep well na mas Brother Rufino mo may isa man siyang trabaho, tanawa ninyo ang akong object ni pang-mention na ay deep well nga tong makinang nagsigkuhag tubig, ilawom sa tubig, unya mudagan to sa tubo, na itubo ang tubig, ibutang dito sa reservoir na tank, na itangke, gikan sa tangke, mudaga na putos mga tubo, ngadto na pud sa mga balde nga nasa CR or sa mga container nga nasa ubos kilid sa tong balay, sumuagas dito si tubig and then dito dayon sa gripo sa balay nato. One day, napansin ni mga baho ang tubig. Ang tubig, baho, hugaw ug daghag taya. And imong na bantayan nga mao'y hinungdan nga imong mga kauban sa balay na sakit na nay mga balatian tud kay ang tubig di ay hugaw na contaminate na ihugaw gyud. Now imong gibuhat gilisan nimo bag-ong gripo kay tayaon ang gripo naara gihapon. Imong gilisag tubo gipa ilisan mo tanan og plastic na nga tubo baho og hugaw ra gihapon. Gipailisan ni wong mga bagong baldi, imong mga baldi, imong gipailisag bago, brand new. Hugaw ra gihapon. And then, nakaingog, ginis tanke. So, gipailisan ni wong tanke, itong bago yun nga reservoir nga tank, hugaw ra gihapon. Kabalo ka, unsay last yung buhaton? Naa sa problema sa ilalom sa tubig. Posible na dito sa makina. Posible ang mga tubo sa makina dito na taya na or na mix na ditong hugaw. So na dito sa pinaka source good sa tubig ang problema. Now, nakapansin ba ka sa imong life nga nung maning problema sa imong pamilya balik-balik lang? Nakay problema sa imong self nga balik-balik lang? Nakay problema sa imong attitude, kininga trabaho, kininga kurso, kininga tao, nagud kay problema. And then imo naghimo abasin siguro tungod ani wa ra gihapon.
basin tugo tungod aning style nako uswa gihapon. Kabalo mo ang main problem nasa pinaka source sa tanang butang. Once ang makina sa tubig maapektuhan ang pinaka source, maapekto gini sa tanang mga agianan nini sa panalangin. Ang maingon ako no, if naay problem karon sa tong life nga taud-taud na, I don't know unsa na, i-check basin dili na ang Ginoo mo'y priority sa imong life. Kay once dili na ang Ginoo mo'y priority sa imong kinabuhi, muapikto gini sa tank, sa tubo, sa mga balde, sa gripo, ug sa tubig, ug sa imong health. Dako kay ma-damage once ang God dili mo'y priority sa atong life. Muapikto ni sa atong panginabuhi, negosyo, pamilya, decision making, sa atong attitude, sa atong peace of mind, daghag madamay once ang main source ang matandog. Tanawang Mateo, all these things shall be added unto you, meaning to say, kung di niyo mauna ang Ginoo, daghag butang dili ma-add sa imong life. Now, tanawang Ginoo ha, Exodus 20, okay, Exodus chapter 20, verse 4 to verse 5. You shall not make yourself a carved image, any likeness of anything that is in heaven above, or that is in earth beneath, or that is in the water under the earth. You shall not bow to them nor serve them. For I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children to the third and fourth generation of those who hate me. First, ang highlight din ni ingon ang God, He is a jealous God. Siluso siya nga Dios. Ang term nga jealous, best applicable siya sa tao nga dunay relasyon or sa mga couple. Kabalo ba ka ang church betrothed or engaged na ta sa Dios? Gisaara na tagkasal puhon sa langit mo nang ginagamit sa Bible, He is a jealous. Nagselos siya sa tong life kay naanay laing priority ang atong kinabuhi. Ingon pa sa dinhi, mabitaw sa Old Testament, ingon sa ayaw pagkulit og mga larawan, ayaw sila ludhi, kay masakitan ko every time inyo nang buhaton. Muna'y point dinhi sa verse. O ingon siya, kung inyo nang buhaton, ang cursed, ang opposite sa blessing, cursed. Opposite sa cursed ang blessing. Kung di kay blessed, na cursed imong life. O ang cursed, manahon ngadto sa third, ngadto sa fourth generation. Anto man ang, unsa man ang fourth generation? Ang akong anak sa 31st generation. Ilang anak, second generation. Ilang anak sa ilang anak, third generation. Ilang apo sa ilang apo, fourth generation. Hangtod diha ang curse sa Ginoo. Once mag-serve taglaing God o mag-maintain taglaing priority sa atong kinabuhi. Natanawa, atras ko balik, Brother Don, Matthew 22:37-38. Ingon ang Ginoo din eh, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and great commandment. Now, dili lang gusto sa Ginoo siya priority sa imong kinabuhi. Gusto gid niya nga wa kay laing i-serve. Ang God lang. Ang Dios lang. Mabitaw na wata nagtudlog daghang Dios. There's only one God. Nag-exist siya in three different person. Isa lang gid ang atong gina-serve din sa church. Wa gid laing padulngan sa atong pagsimba diha kaniya. Now, tanaw na to ang Proverbs 3:5-6. Isa ni ka-powerful kay nga verse, although common na ni siya. Pero kay balo ba ka, when it comes to trusting the Lord, gusto sa Dios nga siya lang gi pinakasaligan nimo sa imong kinabuhi. Sa karon nga panahon, daghan na bitag gisaligan. Usahay, kung natay nindot nga income, di malikayan nga murag, okay ra na. Okay ra, mumahal gamay ang palitunon na pamangkoy nindot nga sweldo.
And usay dita aware nga ni-rely na ta sa atong income, ah, okay lang na, napamangkoy family nga kaduulan o kilag mga wala sila. Ah, okay lang na, kabaluman ko aning butangan, naka-experience ako ni sa una, okay lang na siya. Ah, okay lang na, nabitay online class, o kilag di ko ma-enroll. Usay, magsaligta sa atong kuglingong kaalam. Pero tanawin yun sa Bible, ha? Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart. Siya lang ang dapat nimong saligan sa tanang butang gyud sa imong kinabuhi. Abi nimo bisag unsa pa ka bright sa atong doktor, kung ang God dili mo lihok anak nga doktor, mamatay gyapon ta sa atong sakit. Bisan pag unsa ka hadlok ng virus, pero kung atong pagsalig na sa Dios, kaya gihapunta niya protektahan. Bisan pag unsa ka espeso tong vaccine nimong nadawat, kung imong gisalig tanan sa Dios, di gyud ka niya pasagdan. Mabitaw na nalipay na ko kay hupas ilang giturok na ko. In all your ways acknowledge him. Gusto gyud sa Dios siya'y pinakagisaligan nimo sa imong kinabuhi. And once na natay laing gisaligan sa tong life, that will be your small g nga God. Kung diha na pinakadakong disgrasya sa tong life. Now let's talk about our money, our income. Mao'y ni pinakainit nga topic. Gusto ta i-bless ta, kung papilion ta, kwarta na lang Lord B. Kabalo ba mo sa principles sa blessing sa financial? Although dili tatanan parehog level gi-bless ani nga bahin, o tanawang kondisyon sa Ginoo. Proverbs 3:9-10. Honor the Lord with your possessions and with the first fruit of all your increase. Ingon ang Ginoo, himayaa ang Dios sa imuhang abot, sa imuhang katigayunan. Nag-mention pag isang first fruit. Sa Old Testament, na sila first fruit offering. Pwede nimo ni-apply karon sa modern time. Pero awa niya, nag-mention siya first fruit. Meaning gusto niya siya'y pinakauna gyud makatilaw sa imong abot. Nag-refer ni sa pagpanguma. Sa Old Testament time, once na sila'y mga ektarya-ektaryang mga prutasan, gusto sa Ginoo siyang unang halaran sa unang abot sa ilahang pagpanguma. And the same is true. Wala naman tayo farming karon, di sud maging mag-umata diya, tunga-tunga sa highway. So usually, nag-refer ni sa atuang panginabuhi. And din nga bahin, tandugo na to din ang paghatag sa Ginoo pinagi sa tithes. Gusto sa Ginoo siya pinakauna sa tanang abot sa atong kinabuhi. Tanawang verse 10, kung atong buhaton, so your barns will be filled with plenty. And your vats will overflow with new wine. Unsa maning barns? Sa karang panahon mo ni siya ang bodega sa mga mais. Sudlanan sa mga humay. Muni stock room sa imuhang panalangin o sa imuhang harvest. Ingon ang Ginoo, kung unahon nimo siya sa tanan nimong abot, puno niya ang imong sudlanan. Ubisan ang imong sudlanan sa wine, iyang paawason. Sa ilang panahon ang wine, mura ni sila juice. Tanawa sa Malakay 3:10 ngadto sa 8 ngadto sa 10. Will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, in what way we have robbed you? In tithes and offerings. 9. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Bring all the tithes, verse 10, bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house, and try me now in this. Si ang Ginoo nagisgotinig tithing. It's a kind of giving. Actually, tanang klaseng giving mudala gid sa panalangin sa atong kinabuhi. Pastor, bugat man sa kong heart ang pag-tithes. Di man kabubut-on ako ang paghatag sa 10%. Ingon biyang basang Brother Rufino ganina, cheerful giver. Gaan, malipayon nga paghatag. Kung naay problem sa itong paghatag regarding sa itong tithes, there is something problem sa itong heart.
Kay bisan pag dili 10%, usahay bugat gyapon ang 215%. It's a matter of the heart, attitude. Munang naay 10% nga amount or kining tithes, kay mo ni sukdanan kung atong heart okay na bagid siya sa paghatag. Kay kung walay sukdanan, walay makabuot na to, pilay atong hinatagan. Ngano di mag-tithes kog o maghatag kog piso every month. Di ka kaingon, grabe ka, tik, mo man ay mabot sa kong heart. So dili sa heart, nasa pagdisiplin sa tong heart. So kung bugat ang paghatag sa 10, at least imong i-pray, Lord, himo ang gaan-gaan. Anam-anama, and once maabot ni mo na nga level, it means ngin-ana na ka-soft ang imong heart sa Ginoo sa paghatag. You know, sa tanang kasi sa giving, mo ni pinakadako og promise. Ang first giving, ang first or tithe giving. Tanaw, ang say promise sa Ginoo, try me. Sulayi ko. Sulayo ko sa paghatag sa pinakauna sa imong abot. Yung sigingon nga challenge sa Ginoo, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing. So why good ko ani nga bahin? Di ba ablihan na kung panalangin sa langit nga wa na kay kasudlan unya sa panalangin sa Dios? And there will be not be room enough to receive it. So it challenge, gi-challenge ka karon sa Ginoo. Himuha siyang first sa imuhang life. Once ang Ginoo mo'y pinaka-first sa atong kinabuhi, di gyud ka makulangan. Gani saad niya nga wa na kay kabutangan pa sa iyahang pagpanalangin. Number 3, trust God for one day at a time. Saligi ang Dios matag-adlaw. Good for one day ba? Lahi biya nang nisalig ta sa Ginoo sa atong future o nisalig ta niya sa atong present nga situation. Gisugo ta sa Ginoo nga isalig na to atong future niya, pero manay mas dako nga command ang Ginoo to trust Him every day. Sabi ni mo, dali biya kayo pag-pray, Lord, ikibala sa akong future ha. Ikibala, Lord, kinsa akong maminyuan, kinsa akong trabaho, kinsa akong pamilya. Dali, pwede niyong i-pray ng isa kagabi ilang. Future, hantod na good sa future ang duration. Pero yun ang Ginoo, iampo, pangayuas sa Ginoo every day. Natay ambisyon, tanawang gingon din ni Christ, Matthew 6:34. Do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Ayaw kabalaki ang umaabot. Nganuman, ang imong kabalakan ang present. Tara, verse 33 atras. Seek first the kingdom of God and His righteousness. Unsaon nyo pag-una sa gingharian sa Dios? It talks about present life. So once mangayo ka sa Ginoo sa mga gikinahanglan nimo, himua na every day. Tanawang 2 Corinthians 6:2, singon ni Paul, he says, in an acceptable time I have heard you, and in the day of salvation I have helped you. Behold, now is the accepted time, now is the day of salvation. Kanusa ang day of salvation? Now, present. Ang atong future nagdepende sa atong present nga desisyon. So kung naaman tay dapat tagaag pansin ang present nato nga situation. So kung mangayo ta sa Ginoo, Lord, tagae kong pagkaon Ginoo karong adlawa. Nganong everyday aron next day mangayo na pud ka anang adlawa. Kay kung mayon ka, Lord, tagae kong pagkaon this entire week. Sultihan ti ka ugma, pwede ra ka makalimot kay imo nang gisalig imong entire week. Pwede na ka di mag-ampo, nag-ampo na bito ko gahapon, 1 week ang duration adto. Pero gusto sa Ginoo, daily ka mangayo, kay hatag sa Ginoo, good for one day lang, next day, mangayo na pud ka, good for one day, hantod mahimo nimong habit ang prayer sa pagpangayo. Mao ni condition sa Ginoo sa Israel. Di na lang ko basahon. Sa diyang ang Ginoo nag-provide nila og mana, unsay ingon sa Ginoo ka Moses, ingon sila Moses ha, ang ilang kwaon nga mana, ang mana mo rin siya klase sa liso nga namilit sa mga dahon. Ilan ang kwaon, ila tong galingon, mahimo tong powder, ilang i-bake, mahimong pan.
Mutoy kanon nila sa ilang time. Now, iyon ang Ginoo, Moses, ay kabalakas pagkaon na sa kamingawan, tagabuntag sayo ang mga pagkaon mamilit diha sa mga dahon. Ilan ang kuwaon? Ang gingon sa Ginoo, pagkuha mo good for one day lang. Kung pila ka mo kabuks balay, basta good for one day. Nanguha sila, naamay nanikas. Ah, may nalani para ugma isalin. Kabalo mo na itabo, pagkaugma, gipang ulod ang ilang pagkaon. Iningon pa ginang Ginoo kay Moses, pakuha sila good for one day. Pero sa adlong Biyernes, dapat kay Sabado man ilang simba that time, sa Biyernes, good for 2 days ilang kuhaon. Kay sa Sabado, adlaw na ko na, ako ng panahon, di sila dapat maglungag. So ang lutuon sa Biyernes, good for 2 days. So nagluto sila, pagka Sabado, wala gipang ulod ang pagkaon. Agoy kang gihimo soban, nang sideline man sa adlong igpapahulay. O yun ang Bible, tanang wala nituman sa sugo sa Ginoo, wala sila nakuha sa ilang pagpanginabuhi sa adlong igpapahulay. So yun ang Ginoo, one day lang. Pangayo, good for one day. Then ay uban, inana beta usahay. No? Usahay atong oras nga tingkatulog na para sa pagsimba, daginuto na to kay naibayir sa usaka ektaryang may na lang, basin mo palit. Ah, may na lang ni. Bis nga tagaan ka sa ginog proper rest na, proper time to rest, di na ka kay gusto tag sobra pirmi ba? Gusto na to sobra pirmi. And usually nga to ang lawas na usay ang napiktuhan. Pero sa tumataw nga nagsigpang takos, gitawag na nag-omer, one omer, isa kasudlanan, ang ugma ilang gisalin, gipang ulod. Daghag butang biya sa tong life, nga gipang ulod na, walay pulos. Pila katuig ni mong gihaguan, isa lang ka-admit sa ospital, milyonis ni mong gibayran. 10 years ni mo tong gipunan sa abroad, 10 years tong gipunan ni mo sa imong trabaho, sa imong business, na-admit na kagkaisa sa COVID o unsa nga klaseng sakit, one day lang ang 10 years imong gihaguan. You see, ang ginogya po'y nagkupot sa tanang butang. Ayaw kabalaka kung imong i-give up imuhang negosyo sa pagsimba, ayaw i-miss ang worship service every Sunday. That's one of the best things nga mapakita nimo sa Ginoo nga siya gidya po'y priority nimo sa imong life. And once makita na sa Ginoo, bisan pa sa sintabo lang ng imong income every day or every week or every month, enough na kayo na nga mo tagbo sa tanang gikinahanglan sa imong pamilya. Amen? Pero bisag unsa na kadaghan, kung imong gikuhaan gapon ng iya sa Ginoo, dali ra kayo na mawala daw sama sa hangin. So ang Ginoo sukad, wala nagkulang sa atong kinabuhi. Unaha siya sa imong life, usbo na ko ni, sukad wala maginagkulang ang Ginoo nimo. Ikaw lang ang wala mi-obey sa iyahang command. Ikaw lang ang wala dito sa dapit sa panalangin. Himuha siyang shepherd sa imong life. Himuha siyang priority. Og saligi siya matag-adlaw sa imong kinabuhi. Og dili gyud kanya pasagdan og pagakulangan. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you Lord. Thank you sa imong reminder, Father God, na di mi dapat, Lord, mabalaka sa mga butang. Amo lang isalig ni mo, Ginoo, ang tanan, na sayod mi, Ginoo, na usa ka good provider di lang sa financial, even sa emotional, mental, health, socialization, sa amo ang spiritual life, nag-provide ka, Ginoo. Palapdi pa, Lord, ang among pagtanaw sa iyong pagpanalangin, Amahan, na sayod mi, na kumakita lang na mo, unsa ka nag-bless sa among life, ma-realize na mo, Lord, nga sukad, wala gyud ka nagkulang. Ginoo, iparealize na mo nga dili lang ka God nga mo provide sa mong financial need. Tudloy mi, Ginoo, sa pagtanaw nga dagag area sa mong life, Ginoo, nga gi-bless mi nimo, friends, family, good health, peace of mind, contentment, labaw pa na tanan, Ginoo, sa bahandi. Tudloy mi, Lord, nga ma-realize na mo na labaw sa tanan, Ginoo, ang kaluwasan nga mong nadawat nga wa gibayad. In Jesus' name we pray. Amen and amen.